Welcome sa mong channel. Ay, nabi. Na may buhatan ron guys. Magbinignit ni na. Saging ramay nagdagha sa mong binignit. Mara na yung mga kuanon. May munggos. Kare. Singan dani pa. Sago. Sago. Landang. Sa kabukarlan. Saging. Mura sa din tao. Yung mga sago. Tawa may kamutos merkado. Mura na mga isagol ron guys. Liya. Magbang ka diya day. Angka pa diya. Angka. Mingaw mandari kay waskinkin. Pikas, laag. Ano? Daming sa papa. Bigat ka sa pagdumi na pamakuan. Unahan rin na magkuan guys. Kanang nai latan. Pero mahumok ko una. May munggos. Kanang ilunod ang munggos guys. Munggos iuna na haglunod. Kaya rumok kuan. Unag kahumok. Kaya mga manido kay latanan. Munggos. Unan hagi. Lugasan yung latanan. Guys, mahiwa na kusuan saging. Magmadun kadi ko gan hagdag ka sagol. Tanong ka ang upuan. Iyon na may jaga kumay. Hey, oh ming. Garap pud limon pud. Apil pud si Ja. Mana pa? Oh, very good. Yan na, ikod-kod na guys. Ano, binignit ka? Kakaon guys na. Agsaging guys na. Ano pinalit? Mahal pag kilo. Tag 25. O man na. Kuan agkatong ay kuan. Hinog agkatong hapon. Tuwalad to. Ano pa? Law pa kaadyo. Kumagbang nga inday. Kay lutong mari. Buta na lang mga Ang hilaw pag uban ang karing duha o tulong sa lutong guwa o arang nang lutong. Buta ka pinugon ba na? Unag kakuan. Unag kahinog. Hinday ha, ningara ka, bantay ka. Saging ramay nagdaghanda ni pa, di baka ni maaslum. May lamig daghan ng saging guys, kay arang mga asluma, may lami. Kuganahan. Hay aging. Ang magkaralan, isara sa kabuok. Ang luoy. Di, hartog ko rin atang pakpakan rin. Di ajaw, ito na isa ko, di ko ganahan na. Kay? Aging rin yan siya. Di na humok. Ayaw mo. Di na humok na rin. Ito nga. Mandari guys, kaya day praying dancer. Sa jaw dahil sang likod. Ito mo ako no. Masa? Lola. Yaki. Ikaw lang. Kim ini boy. Dance tabi. Mundugan ka ini boy. Ano ko yung ikaw? Iwan ka, nantan to ka. Tagas kuya ka. Bi dali bi. Tapos masariyo na? Una dyan ang bugas kay kuan. Masang humuwan ag sago guys di ah. Kay arong mo bukad. Jagari pud humuwan pud sa kay arong matunaw. Kay kare sago. Saging. Karlan nga rang kadaghan. Prepare na. Hawa diha, limon ni sagol sa kag-apil ron. Bud-sabud ka. Turo ka limon. No da na mag-una ag kuan. Munggos. Ha? Lunod nagbagas. Ina naman na nagkuan. Madangan sila kalatas munggos.
Nakamutan rin guys there. Ang silid. Kaya natin sa los binignit. Nalabot sa adlaw. Tarang na rin kuan guys. Okay, tarang na lababo. Hindi na rin sa los isa. Tumuton, umaaso, magawas ang kuan, puno. Masay magdaog gami sa kuan binignit. Ang pagkumpleto pa ng sagol, sagol galing kay. May kamuti. Ito balik sa merkado. Pabuti nang unod ang mga kamuti guys. Saan na ni guys? Kay aron may sagol sa binignit. Talagang kinkin kulit si limon si suda kay masuda kay mama ko maligsan si Ja ready na sila. Okay, wata na naman tanatang mula taag munggos bukaw-bukaw na guys maglata na ni pwede ay siguro kuwang dulod ng saging guys. Ha? Andiyan na inaghapit na guys na tarawa pa ilunod aguan guys, tuno guys na. Wow. O pala man sa kabukaw, baguhay pa. Okay, lunod na siya. Kami na niya sa tatae. Guys, galunod na landang para mulapot si Ja. Pampalapot to si Ja guys, landang. Galunod na siya, manandang lapot na. Wow. Wala na ito. Be? Okay, humot ka. So guys, last lunod kani arong si Ja muang huy man siya last lunod guys kana. Okay lapot na kadyo guys. Wow, baso lang kadyo baso ha. Wala na siga ikarong si Ja mukuan muang huy kaya gidara na kainit mo ray mukuan diba? Oh, see? Oh, pagkadyo okay, guys, luto na siya. Luto na guys, ready na siya. Ready na si Ja na guys. Baliway. Okay. Pabugnawon sa siya guys. Ingat ko harang iga nga. Wow, yummy. Lami day? Wow, ganahan ka? Lami be? Be lami. Wow, sus very good ka adzo. Oy, wa mandas ko yakin be. Tara laman tong kuanan. Kinkin na? Ha? Kinkin? O, mas puti si Kinkin. Huwag na yung mga rin mo kuha. O, makakaon sila. Kumadas pa pa. Tuman giatos kuya. Langga nung. Lami be? Ganahan ka? Wow, very good ka. So, kamakaag binignit. Kanala. Mga tanin so guys. There guys. Ay, naghana naman naman ambek tada ning nimbaroy. Si Ilia di mo tambek. Ha? Adik ko. Sabi dik ko. Tangi. Eat na ikaw. No. Eat na bibi. Amen guys. Faktura ka kami isa. Ja guys, maura to atang video ko rong adlaw guys, ang binignit rami. Way laing kuan, way laing mga lakaw ron kay maot man pagpanahon, nag-101. Ja guys, basin ganahan mo follow na mo sa mong Facebook account. Kami Facebook account na mo kuan. Search naman ninyo ang B Kim Susoban Burato.
Thank you guys. God bless. Subscribe po mininjo. Pindutaan ninyo ag dito notification bell kay arong makapalo mo na mo sa mga arong mga update mo sa mga video na mo. Salamat. God bless nitong tanan. God bless natang tanan guys.